silingang lalawigan sa Negros Oriental sa lungsod sa Santa Catalina, usa ang nakalas sa landslide, samtang laing usa ang gituohang nakalas sa kalitlang nga paghapak sa dakong bawd. Samtang pipila ka dapit sa maong lungsod, gibahaan usab tungod sa pipila ka adlaw na nga pagbundak sa kusog nga uwan. Si Chelo Valiena sa report. Nagkabsan gayud sa iyang kinabuhi si Armando Trinidad, 42 anyos, labaserog isda, atol sa pagdahili sa yuta sa National Highway sa barangay Nagbalaye sa lungsod sa Santa Catalina. Wa na'y kinabuhi si Trinidad dihang naugkat sa mga rescuer. Uban ni Trinidad ang laing labasero nga si Antonio Casipong, apan nakalayat sa gimaniho niyang tricycle dihang nahitabo ang landslide. Samtang natanggong ang mga motorista nga gikan og paingon sa Dumaguete City tungod sa landslide. Nanuroy og isda, dayon dili man ko siya nakabisa sa side dito sa may pang side kana sa bungtod. Pag landslide, natabunan siya, mao pa namatay. Gipahigayon dayon ang clearing operation sa midahili nga yuta nga mitabo na sa National Highway. Samtang nagpadayon karon ang search and retrieval operation sa namising nga mananagat nga si Mario Vendanillo nga nabuwag sa iyang sakayan dihang nakasugat sa dagkong bawd. Pud katalom ang bayawan kay lubog. Dayon dagko pud ang balod mao tong gi action na mo og hulaw-hulaw kay para mo action og kanang balod niya sa ba mo action og tawhay. Kay di man gud pud mo makita kay ug kusog balod mo action nang pug wala ang pateng lawas og maigong dagkong balod. Tungod usab sa daotang panahon, miawas ang suba sa lungsod sa Santa Catalina nga misangpot sa pagbaha. Lakip sa gibahaan ang plaza o gilunupan usab ang gatusan ka panimay sa barangay Kawitan. Plaza ni baha man po, daghan ni kay kanal rin ang lakaw sa mga poblasyon. Gayon ang kuan nagbagang ni lakaw po ng tubig dito sa boundaries kay kan. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.